Hunungan na ninyo ang pag-angkon sa among teritoryo. Dili ni inyuha ang dagat. Teritoryo ni sa Pilipinas. Palayo mo sa akong nasod. Bisan saging lang, basta loving. Dako-dako po di saging, alaboy. Sa nang libang dire, wala ba'y CR? San Juan baya karon? Dali na, maligo ta mga bro! Salamat sa prompt, Mr. Jet Vibes. Sa edad nga 24, minyo na ko karon sa usa ka Amerikano ug napalit na ko tanan akong gusto. Drago! Dali na Drago! Kinahanglan ta mo adto sa Butuan City para magtinda og tubig. Karon pa ko nakaamgo unsa kalisod mabuhi sa kahanginan. Wow, kadako nga bitin! Gusto ti kapatsyon og lutuon, humba o adobo. Karon ato ta sa Camiguin Island. Uy! Manamko ko gani! Maglipay na nata karon. Maglipay ta karon kay unya kaunon nato kanang mga tawhana nga wala nagbayad sa ilang utang. Dunla ang bato, sulay isa pagsupsop ni ini. Salamat sa puti nga bato ding. Karon taas na kayo ta. Mark! Palihog! Buhata ang imong responsibilidad karon, Mark. Brusko. Avisala Lovely Queenereo. Avisala Eshma. Ikalima na kong balay ug una na kong tilaw sa lechon dinosaur ug red rice. Ako sa Gingoog City guys, dayon mo adto ko sa Luok magsaysay. Mupalit lang og ulo sa baka, unya lutoon ako unya para ipakaon sa akong dinosaur. Kinsa gusto mo uban ako? Wow! Pagkagwapa ba sa langit? Karon pa ko kita og pulutan sa akong tuba. Pwede na to lutoon imong manok para pulutan na to San Pedro. Hi! Unsay imong ngalan? Nindot man gud imong mata. Ako day si Jet Vibes. I'm Linda. Nice meeting you po. Ma'am Amor, nakita nimo si Linda karon. Gimingaw na ko niya. Agoy. Kuya, Naa siya diri buntag sayo kauban iyang boyfriend pero niuli na sila. sayang. Ang ending kay grabe kang ngilad, oo pait ka. Aniya ang yano nga lagda sa dula. Ang usa nga utot pusilon ug mamatay. Yawa, ang utot baho kayo.